Sa Lapu-Lapu, City usab ang adlaw sa filing sa COC gidagsa sa mga barangay ug iski aspirants apan aron masiguro nga dili magtasok ang daghang mga tawo sa mosulod sa Comelec office. Sa lobby pa lang sa City Hall gikontrolar ang ginaganon sa makasud nga grupo ug gipatuman usab ang first come first serve basis. May mga pulis nga gipakatam sa sulod o gawas sa City Hall aron pagsiguro nga way motisok ug kasamok. Gipasabot ni Attorney Ann Janet Lampan, election officer sa Comelec Lapu-Lapu City, nga medyo hinay ang dagan sa pagdawat sa mga dokumento sa mga aspirants kay sagad kanila nagdala og form nga wa mataro og pilap. So kada alas 12 ganina udto adunay 29 ka mga aspirants sa nagkalain-laing posisyon alang sa barangay ug iski elections ang nakaduso na sa ilang COC. Muhangyo ko sa mga tag-iya sa COC nga basahon sa taon nila before nila signan kay moadto biya sila sa kaning notary public nga subscribe sa ilang oath nga sakto gyud ang ilang gisuwat sa COC.